DXDC RadyoMaN Report. Gipagula sa Davao City Police Office kung DCPO ang datos sa road crash incident sa Davao City nga nagtandi sa Enero 2024 ug Enero 2023. Sa impormasyon sa DCPO, mas taas ang disgrasyang Miresulta sa Kamatayon as of January 10, 2024 kung itandi sa samang petsa niadtong nakalabay nga tuig. Nag-una gihapon ang mga pribadong sakyanan nga maoy sagad malambigit sa disgrasya dayong gisundan sa motorsiklo o truck. Subay niini karong adlaw ay patuman na ang bagong speed limit sa Davao City apan nagtuo ang Davaoenos nga mamahimo lamang kining epektibo kung adunay koordinasyon o disiplina ang drivers, pedestrians, ingon man ang mga otoridad. Komento pa ni Alvin Dolph sa Facebook post sa DXDC RadyoMaN Davao nga gawas sa speed limit signages, makatabang sab ang pagmuntar og warning signs og mga poste sa kuryente sa mga blind spot areas, inubanan sa presensya sa otoridad diha sa mga kalsada. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.